Balitaryo. Balita, komentaryo ug daghanang mga impormasyon. Balitaryo. Tulumanon nga kanunay anaad tapig sa kamutuuran, musaway ug mubadlong sa mga hiwing binuhatan. Balitaryo, programa nga kasandigan ug katimbayayong alang sa kalambuan. Balitaryo. Tulumanon sa katauhan, Lunes hangtod sa Biyernes, alas 5 hangtod alas 5:45 ang takna sa kapunon. Balitaryo. Sa nagunang istasyon sa Dakbayan sa Dapitan, 99.3 Radyo Vivo. Maayong hapon sa Zamboanga del Norte, maayong hapon Dapitan, maayong hapon Dipolog. Sa makausapan yan, nausap kini inyong ubos nga alagad Raymond Copiado. Muuban ka ninyo hangtod na sa alas 5:45 karong hapuna aron atong salusaluhan ang balitaryo. Mga balita o komentaryo palibot sa lalawigan sa Zamboanga del Norte. Lakip na ang Dakbayan sa Dapitan o Dakbayan sa Dipolog. Daghantang hinisgutan garon. Doon na tayo balita gikas Dakbayan sa Dapitan, balita sa Dakbayan sa lungsod sa Pulangco, mga nanagunang isyo sa Dakbayan sa Dipolog ug uban pa nga atong ihatod nga kaninyo. Magpasalamat sa pipila ka mga personalidad nga dias Dakbayan sa Dipolog wala magbakuli paglungguay silang tabang sa atong mga kaigsuunang Dipolognon. Kining tanan atong ihatod nga kaninyo mga kabibo, human ning pipila ka mga pulong gikan sa atong mga sponsors. Ang balitaryo hatod kaninyo sa Sagrados Catering Services na naghanyag og budget family package pack good for 12 to 15 persons sa kantidad nga 2,500 pesos lamang. Ang Sagrados Catering Services mo serbisyo sa bisag unsang klaseng okasyon. Alang sa dugang impormasyon, pwede silang makontak sa cellphone number 0946-098-2439 ug pangitaon nato si Madam Nelfa Sagrado. Sagrados Catering Services. Alang sa barato, mainit lamian ug bago kanunay nga mga pan, adtuan ninyo ang Jamea Store na mahimutang sa National Highway sa Barangay Sikayap, Dakbayan sa Dipolog. Muhatag usab sila og wholesale nga presyo alang atong gustong mamaligya og pan sa ilang mga sari-sari store. Adto lang og pagkikitai sila si James Ugmaya aron mo magkasinabot. Jamea Store alang sa pinakabarato, pinakalami ug pinakainit nga mga nagkalain-laing klase sa mga pan na mahimutang sa National Highway, Barangay Sigayam, Dakbayan sa Dipolog. Kung gusto ka nga mamahimong mahimsog ang imong panglawas, adtuwa ang The Healthy Hub. Anaging mahimutang sa Bagsakan-Lidan sa Barangay Miputak sa Dakbayan sa Dipolog. Ang The Healthy Hub muhatag og libre nga wellness check. Sila matudlo kanimo unsay angay nga buhaton aron mawala ang naghinublang timbang ug tambok sa imong kalawasan aron ka mahilikay sa mga sakit nga idulot unya nini. Busa unsa pa may imong gihulat. Adto na sa The Healthy Hub o dili baka kontaka ang cellphone number 0927-9200-589 ug pangitaa si Coach Cha. Alang sa lamian nga mga pagkaon, adto na sa Chubi Chubi. Ang Chubi Chubi nabantog sa atong lamian nga crispy pata, shrimps, bulalo, daghanang seafood, sugubat pa mga pagkaon alang sa atong pamilya, barkada ug mga kahigalaan sa ubos kayo nga presyo. Ana kini mahimutang sa second floor sa MGM Square, duol sa Dipolog City Hall. Kilawi usab ang pinakalami nga halo-halo. Mamahimo usab kamong magpabook alang sa inyong birthdays, meetings, sugubat pang mga espesyal nga okasyon sa inyong kinabuhi. Bukas sila gikan sa alas 10 ang takna sa buntag, hangtod na sa alas 9 ang takna sa kagabion. Maglingaw-lingaw ta, adto ta sa Chubi Chubi. Spare parts ug accessories sa motor ang inyong gipangita, adto lang ang Zaras Motorcycle Parts and Accessories. Gawas nga pulido, gratisadong maligo ng ilang mga baligya, barato pagayod. Aduna sa sila on call og standby nga mekaniko nga anda motabang kanimo sa imong problema sa imong motorsiklo. Zaras Motorcycle Parts and Accessories na mahimutang sa National Highway Sikayap, Dakbayan sa Dipolog. Gipanag-iyahan og ginumala ni Sara Uy. Gidugog ka na sa nitibo ang pinakauna o pinakalami nga chicken inasal nga manok Bisaya. Sila ana mahimutang sa Aquilinos Food Park sa corner Balvar Street ug Martinez Street duol sa Boulevard sa Dakbayan sa Dipolog. Sa nitibo, ang imong 115 pesos ang rice na naasad ang ilang paklay silang palukan ug balpang putahe sa karning kanding. Lami ang ilahang chikambing, kombinasyon sa manok ug sa kanding. Nitibo, bukas gikan sa alas 10 ang takna sa buntag hangtod na sa tungang gabi. Sa nitibo makasiguro ka nga ang ilang manok Bisaya adunay perming supply gumikan kay aduna sila og galingong farm sa mga manok. Alang sa mga pangutana og reservasyon, kontak sila sa ilang cellphone number 0997-6311-006. Nitibo Native Chicken Inasal. Kung nangita ka sa pinakalami nga litson dinhi sa lalawigan sa Zamboanga del Norte, Kring Kring Litson and Kring Kring Eatery ang tumagana pinakauna nga litson sa National Highway Dr. Jose Rizal, Katipunan ning lalawigan. Unahang gamay sa tulay sa Dikayo kung ikaw gikan sa Dipolog padulong sa Katipunan. Nagagamit sila og makina sa ilang paglitson, mao nga bisag unsa kadaghan ang litson nga imong orderon, sigurado nga dili malangan. Mudawat sila og order sa tibuok litsong baboy, litsong kawali, litsong inabox, litsong babo, buluto sa sila paklay, dinuguan, apil na ang packaging kung kini imong pagdalhon sa Cebu or Manila. Sa Kring Kring Lechon House and Eatery, adunay pasoy nga kabaw, paksiw, dinuguan, paklay nga baka ug baboy, balbakua, nilat ang baka ug baboy, mula-mula, Bicol Express, pansit ug minudo. Gasad sila mga short orders sama sa bulalo, lumi, pansit kanton, sisig. Mudawat sa sila og catering sa bisag unsang okasyon og pack lunch order. Nabaligya sa sila mga preskong karne sa pabo, baboy, baka ug kabaw. Alang sa mga orders ug mga putada, pwede ninyong makontak ang mga tag-iya na sila si Edmond Aguilar Lomax
hangtod og Real Lopez Cuenca sa cellphone numbers 0915-560-3033 o 0950-098-4338. Bukas sila gikan sa alas 6 ang taknas sa buntag hangtod na sa alas 9 ang taknas kagabihon. Kring-kring lechon and eatery na mahimutang sa National Highway Dr. Jose Rizal Katipunan ning lalawigan sa Zamboanga del Norte. Daghan na ang nakatilaw ug nagbalik-balik sa Chops Cafe. Ang Chops Cafe na maligya sa pinakalamian nga mga American foods sama sa steak, burgers, ribs, fries, sandwiches ug uban pa. Nasa sila mga pasta nagkalain-laing klase sa mga kape, mabugnaw nga mga ilimnon ug daghanan pa. Sa Chops Cafe siguradong mabusog ka sa imong orderon gumikan kay ang ilang mga orders puros mga American size ang idakon ug only rice pa. So unsa pa may inyong ihulat apil na sa uban nga kanunay nagkananan sa Chops Cafe aron imong matilawan ang gibalik-balikan sa mga dipulognon. Bukas gikan sa alas 2 ang taknas hapon hangtod na sa alas 10 ang taknas kagabihon. Chops Cafe ana mahimutang sa Osmeña Street corner Padre Gomez sa Barangay Biasong, Dakbayan, Sipolog. Pwede sila mag-contact sa cellphone numbers 0997-908-8800. Chops Cafe. White sand, malinawang na dagat, nindot og pang Facebook ang view. DJ Laila Beats na ang tubag niya na kini mahimutang sa Barangay Caloocan, Dakbayan, Sirapitan. Ang ilang mga cottages gikan sa 500 pesos ngadto sa 700 pesos. Duna sa sila mga lamisa nga paabangan. Duna sila function hall nga pwede nimong abangan og 1,500 pesos. Dunay karaoke machine, duna sila tent pang overnight, good for 4 persons. Dunay baroto o mini kayak nga paabangan, floating cottages, dunay mga life jackets. Duna sa sila boat rental kung ganahan mo moadto og Aligway og Silinog Island. Ang entrance fee 20 pesos lamang. Dito dunay cellphone signal, dunay shower, parking, suba area ug restroom alang sa mga babae ug lalaki. So unsa pa may imbihulat adto na ta sa DJ Laila Beats na kini mahimutang sa Barangay Caloocan sa Dakbayan, Sirapitan. Gidumala og gipanagiyahan sa inila na kayo nga DJ Laila. Pwede sila ma-contact sa cellphone number 0905-104-5930 o pwede sila magsitahan sa ilang Facebook page nga DJ Laila Beats. Kung nagita ka og gamian nga cakes and pastries, your flavors ang sulban niya na. Sila nag-offer sa mga binagong concept sa modern cake making. Ana sila professional pastry chef din nagahanyag nag-offer sa ilang mga dream cake pastries, cake for all occasions, made to order cake ug pwede sad sila nga muhimo sa imong bisag unsang gustong klase sa cake. Ana sila mahimutang sa Dakbayan, Sirapitan. Sulay na ninyo dili mo magmahay sa kalami sa ilang mga gipanghimong cake ug pastries. Alang sa dugang impormasyon sa your flavors, pwede sila matawagan sa cellphone numbers 0967-566-6065 or 0919-681-8625. Your flavors. Kini sa Dakbayan, Sirapitan kung nangitag ka o ganihan ng mga pagkaon. Ang tuwa nga Playa Video Restaurant na kanila ang mga sizzling menus, noodles, pasta, pizza, burgers, salad, appetizers, chicken, pork, beef, seafoods, vegetables. Nasag sila yung mga shakes, halo-halo, green tea, kape ug daghanan pa mga mabugnaw nga mga ilimnon. Ang Playa Video Restaurant mudawat usab og catering services. Sila natatanyag usab og free delivery alang sa mga mo-order dinhi sa Dapitan City proper. Ang Playa Video Restaurant na mahimutang sa Sunset Boulevard sa Dakbayan, Sirapitan. Pwede sila makontak sa mga numero 0908-423-4786, 0998-768-7470, 0909-255-1278 o 0965-135-9078. Ayaw kalimot ang Playa Video Restaurant kung ikaw gutumon. Balita, komentaryo. Balik ta mga kabibo, ang balitaryo hatod usab kaninyo pinaagi sa may kabubuton ni Mayor Rosalina Nini Alosos, ang mayor sa Dakbayan sa Dapitan, ni City Administrator Wilbert Magallanes, Dapitan City Tourism Officer Apple Maria Gulong, dayon Dapitan City Councilor Gabriel Cad, Dapitan City Councilor Ronnie Hope Harapan, og Second District Board Member Julius Napigkit, Pulangco Mayor Ivan Hope Buyit Olbis o Pulangco Vice Mayor Alfredo Baitit. Dayon sa di bata muhatod sa atong mga balita mga kabibo, una sa tanan atong pasalamatan kining pipila ka mga lungsuranon sa Dakbayan sa Dipolog nga atong nahibaluan nga nanghatag og hinabang sa mga katawhang dipulognon. Ang pamilya ni Ma'am Nelfa Sagrado sa Sagrados Catering Services nakapanghatag og tabang sa mga sikat-sikat og motorcab drivers. Diin matud pa ni Ma'am Nelfa Sagrado nga kini nahitabo gumikan usab sa tabang gikan siya mga igsuon nga tuwa sa gawas nga sa nasud nga sila si Leonela Tulang Tolentino og Amin Tulang Cohen nga sa pagkakaroon atoa sa nasud sa Israel. So magpasalamat ang dako sa pamilya ni Ma'am Nelfa Sagrado nga nanghatag og hinabang sa atong mga kaigsuunang mga driver sa sikad-sikad o pipila ka mga driver sa mga motorcab. Kaya usa ni sila sa mga naapektuhan nga na wadan ang tawag kita gumikan nining COVID-19 kay kita gi-quarantine naman. Dayon lain atong pasalamatan ato nasigpatan nga nanghatag usab og hinabang sa atong mga kaigsuunang dipulognon mao ang pamilya sa magtiayong Buyit Lupisilio og Lutis Alforque. Atong nakit-an nga sila nanghatag og isda nga tuloy ngadto sa atong mga kaigsuunan
nga dipulog nun. Ug subay nini kita mismo sa Balitaryo buot mong padangan sa atong pasalamat ngadto sa nasangpit nga pamilya, sa pamilya ni Buhit Leposilio o Lotis Alforque, gumikan kay wa sila magmakuli, paglugway sa ilang tabang o pagbahin sa ilang grasya ngadto sa atong mga kaigsuunang dipulog nun. Subay nini pipila ka mga mabuot nga lungsuranon ang nakatuaw nga wala ba kaha maulaw ang atong mga piniling opisyal sa dakbayan sa dipolog nga hangtod karon daw sa wala magpakabana sa kahimtang sa mga dipulognon nga padayon nga nag-antos sa kalisod gumikan sa COVID-19. Ambot lang pong kaha. Padayon ta mga kabibo, proyekto sa patubig sa Department of Public Works and Highways ang hangtod karon wala pa mahuman. Ang matud pa imbestigahan na sa sangguniang panglungsod sa dakbayan sa Dapitan. Kini ang gibutyag ni Konsehal Ronnie Hope Harapan o Konsehal Gabriel Cad dinhi sa Balitaryo. Matud pa ni Harapan og Mikad nga kinahanglan na susihon kini maoy kining niyang maong proyekto ug unsa ray nahitabo. Gumikan kay kini moy usa sa mga rason ngano naglisod karon og ayo ang mga katawhang dapitanon sa tubig. Angay kahinumduman nga dunay duha unta ka mga proyekto sa patubig diya sa barangay Tagilon ug sa barangay Upaw ang i-turn over sa Department of Public Works and Highways ngadto na sa Dapitan City Water District kaniadtong bulan sa Disyembre sa nakalabayng tuig. Apan subo hunahunahon nga hangtod karon wala pay proyekto nga nakita ang taga Dapitan City Water District. Hinuon matud pa ni DAP-CWD General Manager Alimarlo Dagpin iyang nakita sa report sa DPWH nga nahuman na ang nasangpit nga proyekto. Musa matud pa nga ila pud kining himuag panginsusi. Mopadala silang sulat ngadto sa DPWH gumikan kay di biya lalim nga mawala kining 120 milyones kapin nga salapi buhi sa katawhan nga unta mapahimud sa nas katawhang dapitanon. Kining nasangpit nga proyekto sa atong nahibaw-an ang nagsugod pa kanina atong nakalabayng administrasyon dahil gisalo kini sa administrasyon ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Gumikan sa kadako sa mga proyekto ang mo-implementar ni mo ang regional nga buhatan sa Department of Public Works and Highways. Apan hangtod karon wa pa kitay nasayran kung unsay hinungdan nganong wala pa kini mahuman. Ato ta ganina nga kiginabian ng atong district engineer sa 3rd Engineering District diya sa lungsod sa Pinyan kabahin sa mga proyekto. Apan matud pa wala pod maglisod sila og hatag og komento sa nasangpit nga proyekto kay wala nila kini nahibal gumikan kay ang implementor sa nasangpit nga project mo man ang ilang regional nga buhatan. Sa pikas nga bahin ang kinahanglan nga moagi sa gisitar nga protokol ang kinsa mga maglaraw o muuli sa kasikbit nga dapit nga moagi sa pantalan sa dakbayan sa Dapitan. Mao kini ang gipalanog ni Police Lieutenant Alan Pistanyas, Chief Maritime Police sa lalawigan sa Zamboanga del Norte. Sanglit ilaw man sa tibuok probinsya karon sa General Community Quarantine kun GCQ diin mo pahigayon gihapon sa paghigpit sa mga musulod ug magawas sa pantalan sa dakbayan sa Dapitan kansang gitugutan lamang mo ang mga cargo vessels o mga nagdala lamang sa mga essential goods. Matud pa niini nga kung aduna may naglaraw nga muli gikan sa ubang mga dapit sama sa Cebu, Dumaguete nga moagi sa pantalan kini ang gikinahanglang mokuha og pagtugot o clearance gikan sa dapit o LGU nga iyang pagaulian ug ingon man usab sa gigikanan nga lugar ingon man ang pagtugot usab sa LGU sa Dapitan. Gani daghanan sa mga na-stranded karon nga mo tabukay sama sa Iloilo, Bohol, Cebu ug Dumaguete apan gawas lamang niadtong adunay importanteng rason ang nagkinahanglan sa medikal nga pagatiman mo'y gihatagan og mga insaktong pagtugot aron kini makatabok. Nagkatayon pa si Chief
pistanyas nga adunay general protocol nga pagsubayon aron dili mahisugumak sa unsa mga tulubagon sanglit hingpit ang gihimong pagbantay sa pantalan lakip na ang mga coastal areas. Sa laing bahin, gi-anunsyo karon sa tulungaang Jose Rizal Memorial State University nga wala nay mahitabong klase alang sa tanang magtutungha nga nagpabiling duha ka semana kun mulibkas na ang gihimong paglugway sa General Community Quarantine sa tibok lalawigan sa Zamboanga del Norte karong Mayo 15 sa kasamtangang tuig. Base sa gipagawas sa universidad ngadto sa tanang mga base sa gipagawas sa official Facebook page sa GRMSU pinaagi sa buhatan ni Dr. Dailinda Luz Lapot, GRMSU President, din matud pa nakahukom ang Board of Regents nga wala na ipahigayong klase sa nahibiling pipila ka mga adlaw pagkatapos sa gipatumang GCQ hinuan ubos sa pagsagop sa flexible modes karong sunod pagbukas ning tigtungha sa alang sa tuig 2020 to 2021 sa bulan sa Agosto. Gipasalig sa universidad ngadto sa tanang mga magtutungha nga walay ihagbong og hatagan og INC o incomplete din ang mga naka-enroll sa second semester kansang dunay higayon nga nakasulod lang sa modified grading system. Giuktaba usab ang pagpahigayon sa naandang commencement program o graduation samtang ang pagtak-op sa academic calendar gikatakda karong pitsa 30 sa bulan sa Mayo ning tuiga. Subay nini na ngandam na karon ang universidad sa umalabot nga pagsagop sa kabag-uhan nga naandang kalihukan o gimbuhaton ubos sa new normal nga sistema sa panahon nga pagbukas sa klase sa nasangpit nga tulunghaan. Sa laing kalambuan mga kabibo, usa ka lola nga nag-edad og usa ka gatos ang gipasidunggan sa regional nga buhatan sa Department of Social Welfare and Development kaniadtong Biyernes Mayo 1. Si Maxima Baez Sardane, 15 na tawo kaniadtong Nobyembre 18, 1919, din usa ka retiradong magtutudlo ug residente sa barangay Sikaya Bukana, sakop sa Dakbayan sa Dapitan. Gitunol sa mga personahe sa DSWD, ingon man sa CSWD, sa pagpangulo ni Hector Labad-Labad, ang focal person sa senior citizens ngadto kang Lola Maxima ang usa ka sertipiko o nga pirmado ni Presidente Rodrigo Duterte, ingon man pinansyal nga hinabang nga mukabat sa 100,000 ka pesos kon 100,000. Matud pa ni Lola Maxima nga wala siya laing sekreto o wala siya gisunod nga istriktong diet sanglit mukaon siya sa tanang mga pagkaon apan ang gulay dili giniawad-on. Ang maong lula makadungog pa nga walay gamit nga hearing aid o walay antipara nga mingbasa og mingpirma sa ngalan hinuan naghambin na kini og mild Alzheimer's disease. Alang sa maong lula, congratulations kayo ma'am. Aniya ang tipik sa interview nga gihimo ni Michi Adriatico Dulawan ngadto kang Lola Maxima. Unsay ngalan nimo nay? Maxima. Maxima Baez Sardane. Kano sa imo ang adlawan? November 18, 1996. 1919. Ha? 1919. 1996. 1919 ka? 1919. So ika 100 years na nimo. Sa November. Unsay sekreto nimo nga imong ginakaon nga niabot jud ka og usa ka gatos nga tuig? Talagsa na lang jud kaayo karong panahona ng usa ka gatos nga tuig. Wala man. Kusog kay kamukaon og gulay, Oo. Gulay. imong isda, Oo. imong karne, taga-adlapol o mopod. O sa imo ang kuan, ibati karon nga sakit wala ra.
ay daghan. Bunik. Kuan. Kuan. Wit. Kinatbuk. So gawas ana na kay high blood pressure. O little pressure in high blood. Imo ang paris na buhi pa. Patay na. Balita, komentaryo. Moto ang pamahayag ni Luli Maxima mga kabibo. Dayon dito sa lungsod sa Polanco gitapos na itong nakalabayng semana ang pagpanghatag sa Social Amelioration Fund gikan sa DSWD sa kinatibuk-an nga taho. Aniya ang report ni Ryan Uy. Nining paday krisis nga nasinati sa magkatawhan tungod nining COVID-19. Dinubay-ubay sa magkatawhan ang nawadaan sa pangita o panginabian tungod sa padayong gipatumang community quarantine dinhi sa lungsod sa Polanco alang sa katapusang higayon sa pagpanghatag o payout alang na sa bulan sa Abril nga ayuda nga gikan sa Kagamanang Nasyonal mukabat sa 1,697 ka magkatawhang Polangconon nga gibahin gikan sa katapusang 6 ka barangay nga mga benepisyaryo sa Social Amelioration Program ang nakadawat og tag 5,000 ka pesos nga mukabat suma total 8,485,000 ka pesos kaniadtong nakalabang Biyernes Mayo 1, 2020. Ang maong pagpanghatag nagasugod sa may alas 9 ka buntagon nga dito gipigayon sa Lingasad Covered Court nga gilangkuban sa 3 ka barangay. Din ang barangay Lingasad adunay 355 ka mga benepisyaryo, barangay Ginlis 317 ka benepisyaryo ug barangay Magangon nga adunay 135 ka benepisyaryo nga mitotal o 807 ka benepisyaryo. Pagkahapon sa Polanco Central School Covered Court nga naglangkob sa duha ka barangay nga mong Poblasyon North din adunay 173 ka benepisyaryo o Poblasyon South 248 ka mga benepisyaryo nga musuma total 421 ka mga benepisyaryo o pagkalas 8 gabi sa Ubay Covered Court din ang barangay Ubay adunay 469 ka mga benepisyaryo. Ang maong payout sa mga benepisyaryo ang tanong itambungan sa mga pinining opisyal sa LGU Polanco nga gipanguluhan ni Mayor Ivanov Boytulbis, Vice Mayor Alfredo Baitit, mga SB members sila si Honorable Jennifer Rodrigo, Gaudioso Dagpin, Gigi Drinsa Jr., Romer Ladera, Vincent Opulentissima, Bimboy Insoy o Mara Michelle Gonzales. Kiniisip pagpakita sa tanong suporta sa LG Polanco ngadto na sa mga programang gipatuman sa Kagamhanang Nasyonal. Sa mensahe ni Mayor Boytulbis iyang gipabot ngadto na sa magkatawang Polangconon ang iyang dakong kalipay nga ang programang Social Amelioration Program ang nahatag na ug nadawat na sa magkatawang Polangconon tibuok 30 ka barangay. Kinsa kini nag-qualify ug nasulod sa Poorest of the Poor. Sa batanong mayor nga sa lungsod sa Polanco adunay 11,000 kapin ka pamilya ang nitala sa kapobrehon. Gustuhon man sa batanong mayor nga matagan ang tanan apan mukabat lamang sa 5,090 nga adunay pundo 25,450,000 ang gibudget og gihatag nga gikan sa reyon alang sa lungsod sa Polanco. Busa naghangyo si Mayor Boytulbis sa pagsabot sa ubang katawhan kinsa wala may apil sa Social Amelioration Program kay sila sa LGU Polanco uban sa DSWD ang igo lamang mipatuman kung unsa man ang mga gabayan nga ipatuman usab gikan sa Kagamhanang Nasyonal. Higpit usab nga gipagmangnuan ang mga nakadawat nga mga benepisyaryo nga ang kwartang nadawat gamiton sa insakto sa inadlaw-adlaw nga panginahanglan sama sa pagpalit sa mga pagkaon ug dapat kini dili ipalit sa ilimnong makahubog ug dili usab kini isugal. Ani ang pamahayag ni Mayor Boytulbis. To everyone, karong buntaga mao na ang paghatag nato sa ayuda nga gikan sa gobyerno diha sa ato ang mga beneficiaries, no? 5,000 per beneficiaries. So, kung makita ninyo sa telebisyon pagsugod nini moong programa, ningon si spokesman kay Tano nga sa usa ka balay kung tulo ka pamilya, tulong ka form ang inyong madawat, di ba mo na nasulod sa inyong una-una. Pag-abot diri sa implementation sa Region 9, labi na sa Zamboanga del Norte, dili na maoy natuman tungod kay kulang ang pondo nga ilang gihatag
gihatag dinhi kanato. Ang gibuhat diri sa Region 9, one in every household, no? Muna siya ang nahitabo. Dayon priority the poorest among the poor. Muna ang gibuhat nato. So, diri sa Pulangko, ang poorest family nga na-identify sa atong DSWD is 11,000 mga kaigsunan ko. Ang problema kay ang fund nga niabot is only 5,090. Mauna nga labaw sa katunga ang diferensya. Mauna nga pag-identify sa DSWD nga guidelines, gi-priority itong dagko nga pamilya, gi-priority itong mga apiki yun kayo per verification sa atong mga barangay captain, barangay officials nga giabagan sa atong Municipal Social Welfare and Development Office. Naaman dyo'y mga yangungo o problema, no? Nga atong madungog. Dili na yun ta matingala na. Ano? From the budget alone, nga gikan sa 11,000 ni-reduce to 5,090, dako na kaya na nga problema. Si Che, batanon pa man pero hapit na nigiuban sa problema. Kay gikan buntag naman hapon, wala na gali tulog. Siging balik-balik ang problema. Tungod kay ang gusto ang tanan nga mo abil. Pero unsa man nato pagpabil nga mura man yun iniabot nga pundo nato. 5,090 equivalent to 25,450,000. Ang atong hangyo diha ninyong tanan ang pagsinabtanay, no? Magsinabtanay ta. Basta napay lain nga programa musunod ang gobyerno, dito na po na mapasok ang uban. Karon giuna lang sa ang mas tabangonon. Napoy uban nga wingon nga nawadag trabaho. Kining amelioration program dili ni mo'y tubag sa nawadan og trabaho. Ang dole mo'y tubag sa nawadan og trabaho. Dito ma-apply sa dole. Lahi pud to nga process. Ang amelioration program tabang ni sa tanan nga mga Pilipino nga napiktuhan sa COVID, especially katong mga napikhan gyud kaayo. So karon kamo nga mga na-identify nga mga beneficiaries, kamo ang una nga nahatagan sa mao nga pundo. Samtang sa laing bahin, gipahimangnuan usab sa Ipis Kapulisan dinhi sa Lungsod Pulangko, si Police Major Hartzell Bellido ang magatawhan sa dili pag-inom-inom sa mga public places ug dili mangita og kagubot aron kini dili may tumpawak dinha na sa bilangguan. Aning pamahayag ni Police Major Bellido. Mayang gabi diyan. Mayang gabi sa tanang taga Paminaw, no? So kini yung Ipis sa Pulangko, so doon na tayo gamay nga report ani kabahin ni sa kalapasan aning liquor ban katong naitabo ni gahapon alas 8:10 sa gabi, no? Abril 30 by 2020. So kini sa Silawi, no, nag involved kini og mga batanon, no, na nag-inom human nagdala og kagubot dito. So nakadawat ang tawag sa concerned citizen gikan sa tuang mga tanod pod na naani mga bataan nagdala kasamok. Pag-responde nato dito tuwa mga bataan, no, puro hubog ni sila nakainom. So atuan ni silang gipangdala diri sa police station tungod sa kadala nga kagubot o kalapasan sa pag-inom, no, liquor ban. So na sila karon tanan na detain og sa Lunes para sila madala for inquest proceeding. So kani gihapon hangyo gihapon nga wala panalip ang atuang liquor ban sa public places, no? Ato atang klarohon, wala pa malip ang liquor ban sa public places. Although nag-open na ta ang pagpamaligya, pero ang pag-inom sa ato ara gyapong matag sa nga mga balay. So katulag Chef. Okay, salamat Chef. Sige. Balita, komentaryo. Ang balitaryo hatod kaninyo sa Sagrados Catering Services nga naghanyag og budget family package pack good for 12 to 15 persons sa kantidad nga 2,500 pesos lamang. Ang Sagrados Catering Services mo serbisyo sa bisag unsang klaseng okasyon. Alang sa dugang impormasyon, pwede silang makontak sa cellphone number 0946-098-2439 o pangitaon nato si Madam Nelfa Sagrado. Sagrados Catering Services. Alang sa barato, mainit lamian og bago kanunay nga mga pan, atuan ninyo ang Jamea Store na mahimutang sa National Highway sa Barangay Sikayap, Dakbayan, Siripolog. Muhatag usab sila og wholesale nga presyo alang atong gustong mamaligya og pan sa ilang mga sari-sari store. Ato alang og pagkikitain
Kay sila si James Sugmaya aron mo magkasinabot. Jamia Store alang sa pinakabarato, pinakalami ug pinakainit nga mga nagkalain-laing klase sa mga pan ana mahimutang sa National Highway, Barangay Sigayab, Dakbayan sa Dipolog. Kung gusto ka nga mamahimong mahimsog ang imong panglawas, adtua ang The Healthy Hub. Ana kini mahimutang sa Bagsakanidad sa Barangay Miputak sa Dakbayan sa Dipolog. Ang The Healthy Hub muhatag og libre nga wellness check. Sila matudlo kanimo unsay angay nga buhaton aron mawala ang naghinugang timbang ug tambok sa imong kalawasan aron ka mahilikay sa mga sakit nga idulot unya nini. Busa unsa pa may imong gihulat. Adto na sa The Healthy Hub o dili baka kontaka ang cellphone number 0927-9200-589 ug pangitaa si Coach Cha. Alang sa lamian nga mga pagkaon, adto na sa Chubi Chubi. Ang Chubi Chubi nabantog sa atong lamian nga crispy pata, shrimps, bulalo, daghan ng seafood, sugubat pa mga pagkaon alang sa atong pamilya, barkada ug mga higalaan sa ubos kayo nga presyo. Ana kini mahimutang sa second floor sa MGM Square, duol sa Dipolog City Hall. Kilawi usab ang pinakalami nga halo-halo. Mamahimo usab kamong magpabook alang sa inyong birthdays, meetings, sugubat pang mga espesyal nga okasyon sa inyong kinabuhi. Bukas sila gikan sa alas 10 ang takna sa buntag, hangtod na sa alas 9 ang takna sa kagabion. Maglingaw-lingaw ta, adto ta sa Chubi Chubi. Spare parts ug accessories sa motor ang inyong gipangita, adto lang ang Zara's Motorcycle Parts and Accessories. Gawas na pulido ug gratisadong maligo ng ilang mga baligya, barato pagayod. Aduna sa silay on call ug standby nga mekaniko nga anda motabang kanimo sa imong problema sa imong motorsiklo. Zara's Motorcycle Parts and Accessories ana mahimutang sa National Highway Sikayab, Dakbayan sa Dipolog. Gipanag-iyahan og gidumala ni Sara Uy. Ginugukan na sa nitibo ang pinakauna o pinakalami nga chicken inasal nga manok Bisaya. Sila ana mahimutang sa Aquilinos Food Park sa corner Balvar Street ug Martinez Street duol sa Boulevard sa Dakbayan sa Dipolog. Sa nitibo ang imong 115 pesos ang rice na naasad ang ilang paklay silang palukan ug balpang putahe sa karning kanding. Lami ang ilahang chikambing, kombinasyon sa manok ug sa kanding. Nitibo bukas gikan sa alas 10 ang takna sa buntag hangtod nas tungang gabi. Sa nitibo makasiguro ka nga ang ilang manok Bisaya adunay perming supply gumikan kay aduna sila kaugalingong farm sa mga manok. Alang sa mga pangutana ug reservasyon kontak sila sa ilang cellphone number 0997-6311-006. Nitibo Native Chicken Inasal. Kung nangita ka sa pinakalami nga litson dinhi sa lalawigan sa Zamboanga del Norte, Kring Kring Litson and Kring Kring Eatery ang tumagana pinakauna nga litson sa National Highway Dr. Jose Rizal katipunan ning lalawigan. Unahan gamay sa tulay sa Dikayo kung ikaw gikan sa Dipolog padulong sa katipunan. Nagagamit sila og makina sa ilang paglitson mao nga bisag unsa kadaghan ang litson nga imong orderon sigurado nga dili kini malangan. Mudawat sila og order sa tibuok litsong baboy, litsong kawali, litsong inabox, litsong pabo, buluto sa silang paklay dinuguan, apil na ang packaging kung kini imong pagdalhon sa Cebu or Manila. Sa Kring Kring Litson House and Eatery adunay basoy nga kabaw, paksiw, dinuguan, paklay nga baka ug baboy, balbakua, nilat ang baka ug baboy, bula-bula, Bicol Express, pansit ug minudo. Nasad sila mga short orders sama sa bulalo, lumi, pansit canton, sisig. Mudawat sa sila og catering sa bisag unsang okasyon og pack lunch order. Namaligya sa sila mga preskong karne sa pabo, baboy, baka ug kabaw. Alang sa mga orders ug mga putana, pwede ninyong makontak ang mga tagiya na sila si Edmond Aguilar Lomacton ug Rhea Lopez Cuenca sa cellphone numbers 0915-560-3033 ug 0950-098-4338. Bukas sila gikan sa alas 6 ang takna sa buntag hangtod na sa alas 9 ang takna sa kagabihon. Kring Kring Litson and Eatery na mahimutang sa National Highway Dr. Jose Rizal katipunan ning lalawigan sa Zamboanga del Norte. Daghan na ang nakatilaw ug nagbalik-balik sa Chops Cafe. Ang Chops Cafe na maligya sa pinakalamian nga mga American foods sama sa steak, burgers, ribs, fries, sandwiches ug uban pa. Nasa sila mga pasta na kalain-laing klase sa mga kape, mabugnaw nga mga ilimnon ug daghanan pa. Sa Chops Cafe siguradong mabusog ka sa imong orderon gumikan kay ang ilang mga orders puros mga American size ang idakon ug only rice pa. So unsa pa may inyong gihulat? Apil na sa uban nga kanunay nagkananan sa Chops Cafe aron imong matilawan ang gibalik-balikan sa mga dipulognon. Bukas gikan sa alas 2 ang takna sa hapon hangtod na sa alas 10 ang takna sa kagabihon. Chops Cafe ana mahimutang sa Osmeña Street corner Padre Gomez sa Barangay Biasong, Dakbayan sa Dipolog. Pwede silang makontak sa cellphone numbers 0997-908-8800. Chops Cafe, White Sand, malinawon nga dagat, nindot og pang Facebook ang view. DJ Laila Beats na ang tumagyana na kini mahimutang sa Barangay Caloocan, Dakbayan sa Dapitan. Ang ilahang mga cottages gikan sa 500 pesos ngadto sa 700 pesos. Duna sa sila mga lamisa nga paabangan. Duna sila function hall nga pwede nimong abangan og 1,500 pesos. Dunay karaoke machine, duna sila tent pang overnight, good for 4 persons. Dunay baroto o mini kayak nga paabangan, floating cottages, dunay mga life jackets. Duna sa sila boat rental kung ganahan mo moadto og Aligway og Silinog Island. Ang entrance fee 20 pesos lamang. Dito dunay cellphone signal, dunay shower, parking, sugba area ug restroom alang sa mga babae ug lalaki. So unsa pa may imong gihulat? Adto na ta sa DJ Laila Beats na kini mahimutang sa Barangay Caloocan sa Dakbayan sa Dapitan. Gidumala og gipanagiyahan sa inila na kayo nga DJ Laila. Pwede sila makontak sa cellphone number 0905-104-5930 o pwede sila magsitahan sa ilang Facebook page nga DJ Laila Beats. Kung nagita ka og lamian nga cakes and pastries, your flavors ang sulban niya na. Sila nag-offer sa mga binagong concept sa modern cake making. Ana sila professional pastry chef din nagahanyag nag-offer sa ilang mga dream cake pastries, cake for all occasions, made to order cake ug pwede sad sila nga muhimo sa imong bisag unsang gustong klase sa cake. Ana sila mahimutang sa Dakbayan sa Dapitan. Sulay na ninyo dili mo magmahay sa kalami sa ilang mga gipanghimong cake ug pastries. Alang sa dugang informasyon sa your flavors, pwede sila matawagan sa cellphone numbers 0967-566-6065 or 0919-681-8625. Your flavors. Kini sa Dakbayan sa Dapitan kung nangita ka o ganihan ng mga pagkaon. Ito ang Playa Video Restaurant na kanila ang mga sizzling menus, noodles, pasta, pizza, burgers, salad, appetizers, chicken, pork, beef, seafoods, vegetables. Nasad sila yung mga shakes, halo-halo, green tea, kape ug daghanan pa mga mabugnaw nga mga ilimnon. Ang Playa Video Restaurant mudawat usab og catering services. Sila nagkatanyag usab og free
delivery alang sa mga mo-order din sa Dapitan City proper. Ang Playa Video Restaurant na mahimutang sa Sunset Boulevard sa Dakbayan sa Dapitan. Pwede silang makontak sa mga numero 0908-423-4786, 0998-768-7470, 0909-255-1278 o 0965-135-9078. Ayaw kalimot ang Playa Video Restaurant kung ikaw gutumon. Balita, komentaryo. Balik ta mga kabibo sa gihapon kamo nagpaminaw sa Radyo Bibo 99.3 sa inyong FM band ug kini ang inyong tulumanon atong tulumanon balitaryo. Kauban ang inyong ubos nga alaga Raymond Acopiado hangtod na sa alas 5:45 karong hapuna. Dayon human niya atong mga balita atong basahon kining mga reaksyon nga nadawat nato sa Facebook ug sa text. Matod pa nini, Good PM Kuya Ramon, imbis mahalinan ang mga tindahan sa kabaranggayan, aning pagpanghatag og cash assistance sa SAP Consap. Wala man in town kay namalit namang daan sa sentro sa Dipolog, aya mi uli. Ang mga utangan sa tindahan, ang mga utangan sa tindahan wala gali makabayad kay nahurot na ilang kwarta sa mall ug amigo. Silent pero negosyo gihapon ang nagpaluyo sa ilang style nga sa Dipolog tanan buhian ang SAP dili sa kabaranggayan. Rida. Bitaw no? Sir Balitaryo, lain nga komento sa itong mga kaigsuunan. Sir Balitaryo, pagka baga og naong aning mga opisyalis nato sa Dipolog nga lumapod, hindi ra po tingali aya po yung ingnaana. Ilang gihinakog ang buhis sa katawhan. Lamuya na ninyo tanan mga walay kaluoy Dipolog noon po di na tumabasol at mga kaigsuunan nga makakomentaryo ini gumikan kay hangtod karon wa magintaway nahadugang sa unang tabang. Unang tabang sa Dakbayas Dipolog nga wa mahatagitanan dako kay kulang nawagin madugang ihangtod karon. Pero dunay atong nabasahan sa post sa Facebook unsa ka katinuod nga dud sa mga reporting sa uban dito sa Dakbayan sa Sugbo man to pulo ka kilo kuno ang bugas kag gihatag naamot og kinsay natagaag pulo ka kilo nga bugas diri sa Dakbayan sa Dipolog gikan sa atong city government ug duna palihog pahibaw ami aron among kurhian kining among pagpanaway. Anyway, lain nga tagaan atong pagtagad. Sir, apil ko sa angay basulon sa nahitabo sa Dipolog kay ming butar man ko sa mga dili angayan suportahan ning grupuha kay walay pagbati sa katawhan mag-usog pay layog. Hinoon, kining mga panahon ngini dinhin nato ba hunahunaan kung wa ba ta masayop o insakto ba nga atong gipili, di ba? Na hinaon paunta nga sa sunod eleksyon dili na nato dapigan ang mga politiko nga mopalit sa atong boto, ha? Atong hunahunahon pagayo timbang-timbangon kung kinsa kadtong dunay kasing-kasing sa pagserbisyo dili kay kinsa kadtong nakahatag og dako pero ang concentration mao lamang ang negosyo. Ana ragot. Sir, asa naman ato mga board of directors sa Saneco karon unta angayan nila nga lantawon kung nganong adunay pagsaka ang atong balayranan sa electricity kay kahibulungan baya nga daghan ang saka apil ang gikawat kuno nga kuryente. So sir, basit og kana ilang gipanglibre dinhi nagihapak nato ang bayad bitaw. Di kinahanglan man gyud nga i-explain kini sa Saneco. Ilaw tang pasabton ang mga tao kay maglibog ta nganong dunay increase ang balayranan sa kuryente nga gani. Gusto man sa atong nasudnong kagamahanan nga ilibre katong mga apike. Mayong hapon sir kung dili magpakabana ang mga board members sa Saneco, ang mga opisyalis dahil nato sa lalawigan dili sad gihapon. Ang sangguniang panglalawigan muhimo unta og investigasyon aron malantaw kung angayan ba ang usbaw sa kuryente diin dinhi sa ato
pastilan ni mga opisyal maayo lang panahon sa eleksyon pero minos og serbisyo. Muna, ato ipanawagan sa mga membro sa sangguniang pangalawigan sa Zamboanga del Norte nga inyong lantaon tanawon ninyo kung saan ay nahitabo, di ba? Muhimo mong investigasyon nganong dunay pagsaka ang balayran ng kurente. Okay, bintahan mo kadagko man kay mong sweldo na kato mga yamok-mok pareho na mo in taon magbagood sa balayranan. Laing text nga tutugag pagdagag maura gihapon Kuya Raymond kanang panawagan sa mga miyembro sa hunta sa Saneco dili na madungog kay wala bayay uminto sa balayranan kung dili aprubahan sa hunta. Sa ato pa ilang gitugutan ang pagpasaka sa kuryente dahil mag-ekspekta nga mutabang na. Pareho ra na sila tanan, hunta ug management sa Saneco kung makaayo sa ilang kaugalingon malimtan na ang kinabag-an. Tinuod po, no? Kay di man makapasaka dayo og increase ang Saneco kung walay pagtugot sa hunta direktiba. So katong panawagan sa mga membro sa hunta direktiba sa Saneco sayop to. Diri na lang mo direkta dagan sa atong mga opisyal sa lalawigan nga hinaon unta nakadungog ang atong mga opisyal sa lalawigan lantawan ninyo kining gihimo nga pagsaka sa balayronon sa kuryente. Amani, sir, pasalamatan nato na nga mga tao sa Dipolog nga nanghatag og tabang. Sila ang ayan panaminan sa mga opisyal nato nga mohatag unta og tabang ang dakbayan sa katawhan. Tinobya na sige tang gipagawas anang naa mga private individual sa Dipolog nga naghatag og tabang sa ato mga kaigsuonan. Sa ato untang kuan ba kanang ato panghunahuna nga unta himuon sila nga example kapanaminan sa ato mga opisyal sa dakbayan sa Dipolog aron pud muhumok ang ilang kasing-kasing kung bulungguay sila silang tabang. Pero abot lang po kaog madunggan ba. Laing text mayong hapon balitaryo kining pagpanghatag og tabang sa mga ordinaryong tao ngadto sa katawhan o sa kasagpa sa pamunuan ni Uy. Ang mga Dipologno na lang ang minglihok kay nakita Manila nga mga opisyal walay pagpakabana. Tinuod po tingali kana kung ilang lantaon pero basin og apiki gid po ang dakbayan sa Dipolog wa tingay kwarta. Ha? What ay kwarta ang dakbayan sa Dipolog? Kaya doon na pa'y kwarta kanong nagdumili man sila paghatag o hinabang. Basig kwartahan pa ang lungsod sa Plangco, kwartahan pa ang dakbayan sa Dapitan, kwartahan pa ang mga kalungsuran. Kay ang mga kalungsuran, si Dalman, atong nakita, nagsakasako man sad. Di ba? Purbida mga kabibo sa sulubon nga balita, masulubon makaguol nga balita ang baguhay ra nato na kita kaganina sa post sa Task Force COVID-19 sa Zamboanga del Norte nga Facebook page. Matod pa nga just in karong ganinang hapon lang yun first positive dunay positibo sa COVID-19 nga na-record ang lalawigan sa Zamboanga del Norte o gihimo na karon sa atong mga kagamhanan ang contact tracing. May unta og doon na pa'y dugang nga informasyon nga ilang gihatag kanato aron makapangandam kita mga kabibo. Ang nagpositibo sa COVID-19 dinhi sa atong lalawigan usa ka foreigner nga bisita sa dakbayan sa Dipolog na hospital og wa po gi istorya og aha na hospital sa Dipolog ba o diri sa Norte Medical Center sa Barangay Sikayab, dakbayan sa Dipolog. Pero kini na hospital tungod sa doon na kini sakit kuno sa kasing-kasing. Dayon gidala kini ngadto sa Manila gi-airlift kay adunay procedure nga paghimuon pag test dito sa COVID-19 nagpositibo ang nasangpit na foreigner. So mo kana kay sanglit ni bisita man kadto sa dakbayan sa Dipolog
Manghinaot lang ta nga way natakdan kini manggod nga usahay nga kanu sa pagkato siya ni bisita nakasulod usa ba katos mga nakasulod bisag nag-lockdown na kita o nagsirado na kita sa itong mga pantalan o mga borders mo ni gikahadlukan nato na maghulat pa ba di ay ta nga doon na pa'y daghan nga matakdan. Sige, tagpanawagan biya ngayon taon, bantayan o gayo, airport, pantalan, manghinaot ta. Nga unta, masirado yun. Dahil ka nang naang diana sa boundary na to sa miso, hinaot pa unta. Nga, wa na'y daghang sakinan nga magsulot o gawas. Og mga adlaw mga kaigsuunan, kini mo'y ato ang unhon og hisgot, kining gabahin sa nagpositibo nato nga bisita dinhi sa lalawigan sa Zamboanga del Norte, particularly sa dakbayan sa Dipolog. Ato ning hisgutan dayon daghanan pa nga mga isyu atong hisgutan og mga adlaw. Wa naman tay igong panahon. So sa nga na lang sa atong mga kauban, kini ang inyong ubos nga alagad Raymond Acopiado moingon, hangtod ugma. Daghang salamat. Mag-ampo ta maayong hapon kanatong tanan. Balita, komentaryo ug daghanang mga impormasyon. Balitaryo. Tulumanon nga kanunay anaad tapig sa kamutuuran, musaway ug mubadlong sa mga hiwing binuhatan. Balitaryo. Programa nga kasandigan ug katimbayayong alang sa kalambuan. Balitaryo. Tulumanon sa katauhan. Lunes hangtod sa Biyernes. Alas 5 hangtod alas 5:45 ang takna sa kapunon. Balitaryo. Sa nagunang istasyon sa dakbayan sa Dapitan, 99.3 Radyo Bibo.